Kasi panahon na kay pamilya. Na imong anak mo sunod ka nimo, malipay ka na mapareha nimo, sige inom mo pala, bro. Asya naman to ako nga po, oy. Nabalakan na baya ko ay. Gabiin naman tayo. Papaman na uli. Asya na po ka to nagsuroy ako nga po. Pagkapaitas na ning apuhan niya eh. Asya naman to akong apo, oy. Gabiin na dyan kayo. Lo! Oy, apo, Lo! ikaw na. Bili ko, lo! Lahi ko! Sakit na ba kayo niya kulit ko, day? Pagdali! Oh, ano po ka po? Ay ko gilabi. Naging ko problema. Nag-inom na po ka po. Inom mo eh. Pagkapaita tayo ni mga pura ka, oy. Sige na lang taong kag-inom, apo. Apo, sige naman lang kag-inom, apo, oy. Noon siya naman ka, apo. Sakit na kayo. Gabi ko natagbaw lang kung paabot niyo mo, apo. Noon siya naman, sige na naman kag-inom. Ay salo. Ha? Ay salo, ay ko gilabi sa akong bisyo ba? Kay muli niya akong kalipay. Mo pa kong buyago na ni. Yan, huwag kayo natabanganin ako. Kani, gilibrihan na po ako sa akong mga amigo. Ikaw, huwag yung kakahatag ako, lo. Apo, sige na lang kag-inom, makakabalo, apo. Na makadaot na sa imuhang panglawas ng sigig-inom. Pag-usap na, apo, oy. Noon siya naman ka, apo. Kaulo ba? Bisit na ko ng kinabuya ba? Kay, kanina lang gani akong kalipay. Di mo pang kuhaon? Kung saan na akong kalipay, umuwala ba ni? So, kapalo ba ka? Wala ko yung manong inahan. Ikaw ragid akong kauban dire. Kung saan pa mo akong kalipay, akong mga barkada dito. Na ay mga magpapa, ako rin wala. Apo, ganahan yung kag makabalog asa mo ang mamagpapa. Kabalo, Ganahan yung kag makalog asa sila. Ako na isugid ni mo ang nahitabo, apo. saman. Siya gamay pa ka, apo. Ikaw kanila gabilin din siya ako. Imong mama ni kuyog siya laing laki o imong papa namatay og sayo. Kay tungod sigig inom. Mao nang ginabuyag di ka kay di ko gusto masunod ka sa imong papa na upo. Namatay to siyang palagaupo. Ayaw tayo na apo. Makadaot na sa imong panglawas. Apo, paminaw. Kung saan manalo? Paminaw, apo. Pero nga ang imong mga mata. Nya, ako manong piyong na. Piyong na ko. Kung siya imong nakita, apo. Kung makita, dulo man eh. Oh, siyempre, nagpayong kakabugo ba niyo mo, apo ka, oy. Paminaw. Siya imong pagpayong. Kung siya imong nakita. Ngit-ngit o dili? Ngit-ngit, malamang. Oh, ngit-ngit. Inaana ka ngit-ngit ang imong kahugmaon, apo. Kung magsige kag padayon sa imong pag-inom. Pwede nakahalos mo kaon. Sige na lang kag inom. Mauna, apo. Samtang bata pa. Undangan na imo ang bisyo. Kaya kung saan na lang kung mamatay ko, apo. Wala imo guide ni mo. Na di na maayo. Undangan na apo. Apo, naminaw ka na ko. Wala ya. Ino ko lo. Kasi panahon na kay pamilya. Na imong anak mo sunod ka nimo, malipay ka na mapareha nimo, sige inom mo pala, bro. Hindi ko na nanulo. Masuna ko mga anak ko. Mauna, samtang naapa ang imong lolo, pag pinag-una taong apo ka. Sige. Ayaw na mga inananang misyo. Okay man ang mo inom, apo. Okay mo kung tagaan ang dili day, apo, oy. Imo, Okay po ni Kelo. okay lang inom kung patalag siya, apo. Pero ayaw tan sige, halos na lang taga-aglaw, apo. Na sige na lang kag inom. Madaot ka na. Undangan na apo, ha? Kinilo. Ang pingi ang imong panglawas.
ang imong kalusugan kasi lolo. Silo ako, lo. Wala na lang. Ako, lo. Pila na lang ka tuig ang nagkuhan na lang ani. Bisig ko na ko sa bikatasan, apo. Gilo ako nang inay-inayag mo, lo. Kaya po, dangan niya apo ha. Sige. Ako na po yan, hinay-hinay akong bisyo, lo. Oh, sige po, maayo na. Sige na. Sakto na po, sakto na. Gilo. Oh, kaya paghila ka po. Kasi, Silo ako, lo. Na. oh, pasyelo na Nalong ko nga bisyo, lo. Oo. Oo. Ano ka, lo? Lo! Lo! Ano ka, lo? Ano, nagbiyahe, lo. Wala na, wala ka na ako, lo. Ikaw naman, nagpadako na ako, lo. Lo! Lo!